Nabawog pa kining usa ka punuan sa lubiog ang uban na hapla na sayuta sa Purok 1 Dungos, Dinas, Zamboanga del Sur niadtong Domingo sa gabii, Oktubre 2, 2022. Pero ang tapad niini nga punuan ang natumba og midiretso sa balay sa pamilya Nortal nga miigo og midat-og sa inahan nga si Norilyn Albareco Nortal, 21 anyos. Naapasulod sa balay sa pamilya kining punuan sa lubi og swerte nga nakalingkawas ang iyang tulo ka bulan nga anak. Ang kusog usab nga hangin ang nakaguba sa 50 ka mga panagatan nga sakyanan sa Pagadian City. Midunol sab dayon og ginabang ang LGU Pagadian sa mga apektado. Sa Lamitan City, Basilan, nangapreso ang tulo ka mga lalaking giakusahang nangawat og bag sulod sa balay ni Aida Taha Muhadjarun kagahapon sa kaadlawon, Oktubre 3, 2022 sa Barangay Bato, Lamitan City. Sulod sa bag ang mga mahalong alahas, relo, cellphone o cash nga 20,000 pesos. Gidakop sab sa mga pulis sa Lamitan City, Basilan ang usa ka amahan nga si alias Bas human gisumbong og pagpanglugos sa kaugalingong anak. Matud ni Police Lieutenant Colonel Arlan de Lompenes, ang hepe sa Lamitan City PNP, wala na kuno makaagwanta ang anak sa linuog nga hinimuan sa iyang amahan sanglit usa ka tuig na kining ginahimo kaniya. Napreso na karon si alias Bas sa Lamitan City PNP. Grace Alcunaba, Newsline Philippines, Basilan Province. Stay safe.